Straight to the point. Now, aritas ng dugang mga isgutanan rumbuntaga mga higala. Karon nga impeachment mga sukit di paminaw labihan ka thrilling kayo. Gumikan kay lahi man mga higala panahon sa kang kanhi presidente Irap Estrada. Din kadtong impeachment makigalan wa to mahuman. Kay nag-walk out man ang mga tao, nag-walk out man ang prosecution at the time. Ang kang corona sad nahuman pero dili inana ka bindirahay o mga senador kay katos corona magod Chief Justice mahigala wa say ingon ta influence ngadto sa mga tao di man gud politician si corona day. Lahi man yung politician gud karon namay ni Sara do na mo mga kuan ba? Do na mga higalay kini ni ang mga followers, do na mga supporters, mo na nakalainan ani ron. So, ang nahitabo si Frank Drilon gani daw mihatag to sa mahigala og warning nga kinalan ayuhon ang impeachment ni Vice President Sara Duterte kay kuno basig mapariha adtong kang Irap. Straight to the point. Basig mapariha kang Irap kuno. Pero kana mga higalag mapariha kang Irap walay effect. Ngano man kato kang Irap wa man to matiwas. Tungod man to mahigala kay do na to envelope nga gustong pablihan nga ni object mahigala ang defense nga dili ablihan paghiman-himan day wala man day suod tong Clarex. Pero mo to hinungdan nga nag-walk out ang mga membro sa prosecution panel. Nag-walk out sila si at the time ang hilingig tong prosecution sa una kay ang leader ato mahigala ang lead counsel si Joker Arroyo man. Banggiitan to. Ambot ka kani kasi Jervilo Istro man karon day no moy lead counsel. Sa una katos Joker Arroyo proven gid to maayo kay practicing lawyer man gito. Unya sila man to mahigalang Pimentel kaniadto mahigala panahon pang Marcos Senior, no? Joker Arroyo moy lead counsel at the time. So pagtan-aw nila nga nagka-problema na dito, nagkabrasuhay na sa impeachment court, ni-hook out ang prosecution, lead by Joker Arroyo, wa matiwas. Pag-hook out adto mga higala hasta ang mga senator judges, kung kinomdo mo, bida, apil pa to gani mahigala si TC Aquino Orita, nagkuan man, kinini ang sayo-sayo mga dito mahigala sa hawanan sa Senado. Nag-hook out sila, unya, ditso na dayon dito sa Idsaray. Mamatay tabo kinomdo mo kang Irap nga kaso. Mo nagi warning ni Drilon nga basig mapariha kuno ani ang kang Sara Duterte. Tan-aw nako mga kigalaan sad. Medyo layo ra nga mapariha. Ngano mang layo ra man day. Kay kadto magud si Irap manghigala presidente magigud to. Nya presidente man mga kigalaan, so siya mo'y nagpadagan sa gobyerno. Ini rally dito mahigala nga tangtangon mga kigalaan si Irap gikan sa Malacañang na parihas ang Marcos Senior. Unya dito na nag People's Power mga higala, gitangtang si Irap. Nibali na to mahigalang mga militar at the time. Si Angelo Reyes mahigalan nibali. Unya dito sa Camp Crame mahigalan nagkagubot sa dito mga sukid paminaw. Kadugayan mahigalan nibalitok sa si Lacson. So mo to nga natangtang yun si Irap dito mahigala sa Malacañang. Mo to nahitabo, wa to mahuman ang impeachment trial at the time. Straight to the point. Wa to mahuman. Pero kini mga higalang kang Sara Duterte og ilang inanion nga walk out po ang prosecution unya magrally sila kisa may lang rallyhan nga di man si Sara may nagpadagan sa gobyerno. Masabot niyo may higala kini kang Drilon sad may higalang mga pamahayag sa usa ka interview sagol sa niya. Sagol pa okyab sa niya. In fairness, may higalaan Frank Drilon ha. Okay naman si Frank Drilon sa bisita ko yung nato din mga kahigalaan o ato panahon mudagan pa ni mahigala. Ari man kanunay mo ko maka-interview anig face to face gyud. Mayo man si Drilon sad, mayo man ubag sad mga higala. Pero tungod lagi ining sitwasyon ron ba nga mura bang nabahin ang katawhang Pilipino, di ay pink, di ay yellow, di ay green, di ay red. Nakabahin-bahin magutaro mga panahon na mo na nga dipindis baruganan kung hain ka dapit na barog. So, kana mga kagalaan kang Drilon nga pamahayag nga madelikado kuno matangtang si Sara Duterte maparihang Irap layo ra gis tinuod kay ngano man kana Sara Duterte di man gyud ang pagtangtang anak mo ituyo dai nga tangtangon ang
ug dili matiwas ang impeachment. Samot na nga unsa man dili mahukman si Sara, mamunto kang irap, wa man to mahukmi si irap. Natangtang nito sa Malacañang. Kaya nag-people's power naman. Kani si Sara og mag-people's power. Sa tangtang, muli man nagdabaw may nawa sa gobyerno. Why nawa sa gobyerno? Kay kana si Sara Duterte ang trabaho man gud mahigala sa Vice President kining ato gong sit-ups Pilipinas. Lahi kayo. Di ba para sa US? Mura mo gud ta nangupya bitag constitution sa US pero wa na to kopya hatanak. Ang Vice President sa Pilipinas, mga kagilaan, tinuuray lang. Bisag kinsa nga Vice President, mabutang gid sa guway gamit. Ang iya yung gamit, mahigala, spare tire gid siya, unless tagaan sa cabinet position at the mercy ra pud siya sa presidente kung muhatag o di ba? Nya, sagad anak mga kagilaan, labi nagbag-o pa mga sugitig paminaw sugod sa administrasyon, tagaan na day. Ang Vice President, tinuuray lang, ang Vice President, pwede na maingon nga, gitangtang sa pwesto. Kana si Sara may galabi sa pagralihan na wa na mo uli nagdabaw ay problema oy. Nganong wa may problema di man mailog ang pagpadagan sa gobyerno, di man sa may nagpadagan sa gobyerno. Kanang Vice President sa Pilipinas nga sitting under the Constitution, nabutang ra na mura ra na sa may galag spare tire. Mura na sa ligid ba nga magamit lang kung maflatan mahigala tag ligid, di gamito na to ang atong reserbang ligid. Sa may president, ang vice presidente paabot naman kaniya o siya may tabo sa presidente. Pananglitan kung mamatay ang presidente, musaka ka by way of succession. Musaka ang vice president, mahimo kang presidente. Mao nang panahon na nga nagamit ka. Sama kitong ka magsaysay day, nag-crash mas magsaysay, namatay. Di musaka ang iyang vice president by succession. Ikaduha kung panalitan makonbikto by impeachment. So, ang Vice President, mahimo siyang presidente. Ikatulo, mahimong incapacitated. Kanabang, wa na sa capacity nga mo govern. So, ang Vice President, musaka by way of succession, mahimo siyang presidente. Or baka nag-resign ang presidente. Maula na. Wa gani ng upat, wa gi kay gamit. Ikaw, Vice Presidente, pwede na ka maglingkod-lingkod. Kay lahi man ang ato gong sit-up sa atong konstitusyon. Muna nga, ang mga Vice Presidente sa nang labay, tagaan siya og cabinet position. Sumahimo kang sekretary. Ang nakabintahan lang gamay, kalainan na gamay lang kayo. Sekretary ka, kaliber lagi mo ng ubang mga sekretary nga naa. Ang gamay lang yung diferensya kay Vice President ka, nya, cabinet member ka nga di nakakinahanglan nga dunay confirmation from the Commission on Appointment. Straight to the point. Mao lagi kalainan. Pero ingnon ta mga higalang, si Sara, wa naman na, di naman na cabinet secretary. Sa laktod pag-istorya, wa na ginagahom ron niya, kwan. Wa naman, iyamang give up ang niya pagka-sekretary sa DepEd. So, Vice President na lang yun. Doon na po budget ng opisina sa Vice President, pero gamay kayo. May pay mayor's office, bita pag-budget. Kana igo na pagbuhi sa iya mga staff, nga naa diha, wa na ilain. Ang nagpadagan sa gobyerno ang presidente, ang executive department, may galapin agis presidente. Munang lahi ang epekto sama ni Irap nga gitangtang si Irap by way of people's power at that time, kay tangtang sa Malacañang, pulihan yun siya. Doon ay dakong epekto. So ni Sakatos Gloria Macapagal-Arroyo, gipapanumpa may galang former Chief Justice Hilario Davide, nahimo siyang presidente Gloria. Wa na si Irap. So nausab yun ang dagan sa gobyerno, kay lahi na may ni-govern. Kining kang Sara, og imong tangtangon si Sara dia, dili matiwas ko ng impeachment. Ibutang talang kay kuno mag-walk out mahigala na mapaliha kang Irap, layo kay tinuod. Kay mag-walk out nga di mahuman ang impeachment. Sa to pa mawagtang ralihan si Sara dito sa may mawa nga wa di man sa may nagpadagan sa gobyerno. Unya dili mahuman advantage pa inoong Sara ng kalakiha kay ngano di man mahukman mahigala nga konbikto siya o di siya mahukman konbikto makadagan sa 2028. Straight to the point. Actually tinuray lang mga higala. Kadi na lang kita magkuan-god straight to the point ning atong program. Kini kong impeachment ni Vice President Sara Duterte di man kun ingon nga tuyo pagtangtang niya. Kay tinuray lang nganong tangtangon pa man nimo nang man ay functions gobyerno di man sa may padagan sa gobyerno. Di man niya ako i-describe si Sara under sa Constitution para sa yon sabtong tanan daw sama siya sa ligid sa jeep nga bitay
Kay reserba lang siya kung dunay ma-flat nga ligid. Ha? So selector way gamit. Kuyog-kuyog lang na siya diha sa jeep. Nakuyog-kuyog na jeep, gibitay-bitay ra. Mo na say Vice President. Usa pa may mong tangtangon ana. May mag nag-function na naa. Bisag tangtangon pa nimo nang gibitay-bitay ni gindagan niya pong jeep. Di na lang guta magkuan ba kay ang mga Pilipino dili mga bugo. Ang ato mga listeners DYHP ug AFM dili mga bugo, mga bright ni. So ang ato prangka-prangka lang pag-istorya, i-impeach si Sara, konbiktuhon sa impeachment dili kay tangtangon siya. Aron gyud nga di sa kadagan sa 2028 nga eleksyon. Straight to the point. Kay ug makadagan sa 2028 eleksyon mo daog mga higala kay base sa mga surveys ra ba siya mo gyud number 1 bisan unsaon pa mga sukid di paminaw. Unya ang rating mga higala sa tanan officials gobyerno bisag unsa na nila mahigalag daot si Sara Duterte siya pinakataas og rating sa tanan nga officials gobyerno, siya gyapon pinakataas og rating. So delikado og di ni kapugnan mga higala, maparihan ni sa IFM nga mapugnan pa ni. Kaya ba di na lang tamag atik-atik bitang istorya nga kay kuno ang katiwalian sa kagaral. Kay ang taong bayan kay og katiwalian pa mahigala ipatas na ang para nako magod. Sige, imbisigalan na Sara, ako uyon ko imbisigalan na. Pero ayaw kalimting flood control sad. Kay nga to accountability maka. Unya hilas man paminaon nga perti nimong gusto nimong gukuron tong confidential fund si Sara Duterte unya imong gipiyong imong mata ining flood control nga trilyon ni. Pinakadakong kawat ni. Daw sama ka sa tao nga nasuko kay ka nga dunay nangawat og pandisal o sa kabuok unya, wa ka masuko nga gikawatan ka usa ka malitang kwarta. Mana para nako ba? Para patas ba? Gusto magigata mga higala og accountability. Okay, imbisigalan na Sara. Pero ayaw kalimting flood control kay labi na karon matag higayon nga kwan dito sa EDSA gani day. Nagbaha na pon. Diri sa ato mahigalag muuwan gamay mo baha dayon. Kaning mga naa nanimuyo anang Mananga River. Kanang naa sa Butuanon River, kanang naa sa Kutkut River. Musugot mo diha nga dili na nang pasagdan ng wa na lay investigation sa flood control, ha? Kay karon tinuolay pagkaprangkay pag-istorya humana. Si Alan Peter Cayetano dili na maoy Senate President. Kini ato klaro ning atong istorya sa kahanginan. Di man ko gustong i-mislead na to mga listeners. Mag-istorya lang kitag tinuod. At datay mahigalang pro tempore pa si Gatchalian, wa pa say 13 votes si Alan Cayetano gito. Karon dili na. Ila na. Si Win Gatchalian na mauna president ron. Si Tulfo mauna mahigala maoy Senate Blue Ribbon Committee Chairman. Pero ngano mo may schedule sa investigation sa flood control? Karon na noon nga sila nagyan klaro. Ngano wa man? Kaniadto mahigalang hanapas dispanas, ha? Ngano wa pa man karon? Ang atong tuyo ba sige, kang Sara Duterte do na nay mga schedule kanos mga higala ang impeachment okay. Pero patas ta nga mutan-aw. I hope ang mga naminaw na turon ba? Labi na mahigala unta ang supposedly mohatag og moral compass atong nasod. Ang muhatag og moral compass atong nasod, naminaw na to ron, daghamay naminaw to mga kaparian ron. Abot na ka mga obispo og naminaw ba mga higala. Ang ato ba, dili na to piyungon ang atong mata sa mas dakong kawat. Unya abli ang atong mata sa gamay-gamaying kawat. Kung doon na mga ikawat. Patas na to, kay mahimo man ta mahigalang selective. Ang ato mahigalang pagukod ini kalakiha. Ngilad paminaon nga, doon na nangawat og pandisal maogi imong gukuron suko kay ka. Unya dunay nangawat o sa kamalitang kwarta wa ka masuko.